kinahin buntag sa tanan, no? Nakita nato ni ang koral na natumba tungod sa kakusog sa tubig. Dili siya makagawas kay perting kusog gyud gahapon nga ulan sa hapon nga natumba ni siya alas 6 sa gabi. So nadamay gyud ang balay, muni nga ang ilang gamit ani ipang kwan ipang bulad dito sa gawas tungod sa kakusog sa tubig. Nisulot sila ang balay kay di naman black sa koral. Ang koral dito sa eskwelahan natin.